Pagkabuntag guys, dunay kuha nila nga isda. O paborito ra ba ni Ma'am Amy? Nahukman nga di magbaligya guys. Sama sa gihapon guys, mag-asinta kay mamay paborito ni Mister. Ito nga na mahaan. Tikman natin. Anong say natin? Pag magyatan, silingan guys. Hello guys, maayong buntag guys. Ang tinod ani guys, mapadyo pag uli nila gikan sa lawod kay nanagat man sila og buntag. Gabi guys, nakakuha sila og isda. Wala na nakuha og video guys, kay gabi ngit-ngit pod. Nakabaligya mi gabi guys. Karong buntag igo-igo ra jud ni ilang isda. Wa nya lay baligya ani kay tagaan pa namo ang tag-iya sakayan. Total nakabaligya naman gabi Mo nang hatagan po nato ang tag-iya sakayan guys kay aron malipay. Og ingon man nakakita ko og nukos. Mama ni paborito sa mong amiga guys. Paborito kay na niya. Mahinumdog jud mi basta makita mi aning isda amo jud ni ipadala niya. Kay Luis yung kabuutan guys, mahinumdum jud ka. Mao na nga gipato jud nako dito sa ilang mismong panimalay guys ang maong squid. Buntag pa guys, gahusay na si Mister. Gikay na diyan niya yung pukot. Mao ni tanan guys. Ang giangay-angay. Nagbilin po mig among gisuwa. Mao lagi to ang giingon paborito man ni Ma'am Amy, mo ni aho ang igahin ni Jack. Kining kabutan. Magbilin po ko ani asinon guys kay sunuban kuno pagkaudto. Og magahin sa tag-iya sakayan ni kay damo pa mi sakayan nga bakante guys nga kabutangan og pokot na mirabira rami ni huwam rami og sakayan na may mga sakayan bakante ani guys gihulman ra mo ay gisakyan sa pukot mao ning ato pong taga-ag-share parang malipay guys. Mo na sa tag-iya sakayan guys. Sakto ka ni. Kanay may musog pamahaw kani ka Ma'am Amy. O katong dapit sa may
Pagkato sa may suok guys, sa amo po tong silingan. Angay-angay guys. A few moments later. Human nag-asin guys ang likti duha ka buok. Para lutuan mo ni sa paniud to guys, amo ning sunuban. Kay paborito man ni Mister. Bisa pag dili siya mo, di ko na siya mukha ng unod guys, basta na alam may sabaw, okay na. Kay balaw jud mog trabahante guys, mangitam jud sabaw. Dili sila malingaw kung way sabaw. Gusto jud sila anang bulanon pakisabaw kuno pakibahog. Nindot yun ang sunuban guys kung tunuan og lubi. Tambal mo po ning tuno guys. Nalimot day ko guys nga doon na day gitas na ho. Doon na mi sabot ani guys sa ako ang amiga nga mag-abot mi sa usa ka dapit. Ako na lang man gibaklay-baklay guys kay pamadiag mo ang motor. Nami dapit nga atuan guys ug kauban sa kong amiga. Kay usama mi sa gitahasan ani. Nakita na nako siya guys. Daghan min kauban ani guys pero kami radyo'y mag-uban-uban ani. Kay kamera may magkasinabot. Bilib lang ko na yung kauban guys kay pakisama jud. Gatuman lang ko sa amo ang mga kasuguan guys. Dunay gisugo na mo. Gabaklay-baklay mi ani guys ato sa bukid. Luis kainit sa adlaw guys. Gibaklay na mo ang bukid guys tungod sa mo ang mga tas. Gahuat ko ani sakyanan guys kay agahong anak gapa gasolin pa man. Una lamang ko sa pagbaklay guys kay basig agaho ang kasabot mahiuna na. Una ko sa ahong anak ani guys kay gapatubil pa. Ugma ni siya guys. Luoy kaayo ang mga naong ani aring inita. Sa akong pagpauli guys, ara na gud yung gutuma. Dunay nang hatag og makaon guys among silingan. Ili day nini ni og ni Duy Alan guys. Natambal-tambalan jud akong kagutom guys. Natagaan ko maha man tingin ni. Lami kay ni guys, tamis. Ara yun ang kauna ni guys, kay gikan ko sa lakaw, gikapoy ko gigutom, natambalan jud ang kagutom guys. Salamat sa naghatag. Amo ning silingan guys, manggihatagon pod ni si Dainini. Purya buyag guys, daghan po ang muhatag namo. Kaha kay maayo man tang tao, daghan yung muhatag guys. Pasensya na guys, ingon na ani akong lingaw karong gabi una og ako nagpasalamat guys sa inyong pagsunod sa akong mga videos og ako moingon, bye bye.